Usa ka tricycle driver ang patay human na banggaan ang gimanehong motorsiklo sa usa ka SUV sa National Highway sa Barangay Catalunan Pequeño, Davao City niadtong Domingo. Ang aktong pagbangga sa pool sa CCTV. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara ang kapait kay inay hunungan, gisibata naman hinuon sa nakabanggang SUV driver ang iyang gibanggaan nga tricycle. Ang mga CCTV sa highway ingon man sa nagkadaiyang establishmento dakong tabang matud pa aron nga gilayong maila ang nisibat nga SUV driver. Sa CCTV footage, makita ang pag-agi ni ining tricycle sa highway sa Barangay Catalunan Pequeño, Davao City aron maghatod og mga pasahero sa simbahan alas 4:46 Domingo sa kadlawon. Sa laing anggulo sa kamera, makita na ang pagbalik sa tricycle nga wala na'y pasahero. Layo na ang distansya gikan sa tricycle dihang makita ang usa ka SUV. Sa laing CCTV, alas 4:47 dinhi na makita nga bisan sa kalayo na sa distansya sa duha ka sakyanan, naabdan og nabanggaan sa SUV ang nagunang tricycle. Resulta, nadaro ang tricycle ug nalabay ang tricycle driver. Nabunal matud pa ang ulo ni ini sa dalan nga may resulta sa iyang hinanaling kamatayon. Ang biktima giilang si Leonardo Tado II, usa ka 41 anyos nga PWD. Apan inayhunungan, misibat ang SUV human sa insidente. Hinoon, dunay nahibilin sa dalan nga color rose gold fender gikan sa nakabanggang SUV. Dihang gisubay ang lain pang CCTV sa highway, una ang panghitabo. Nakita ang pag-agi sa samang color sa sakyanan. Panawagan sa nahibiling kabanay sa biktima. Nanawagan kung kinsa man ka, tawhana ka na nakasala sa akong or nakabangga or nakasala sa akong igsuon, kinasing-kasing nako nga hangyo nga unta imong atubangon ang imong sala nga nabuhat. Imagine na siya'y asawa nga amang, na siya'y duha ka anak nga 5 years old ug 9 years old nga gibiyaan. Ang isip isa ka breadwinner sa pamilya, wala na mo provide sa ilaha. Unta makonsensya ka kabalo ko nga naay Ginoo nagtan-aw, maabot ra gyapon ang karma nimo kung dili ka mo pakita sa amoa. Ang kapulisan nakuha na ang plate number sa misibat nga nakabanggang sakyanan. Maghatag pud ta og kanang report sa Land Transportation Officer for the revocation sa license sa mao nga driver after the result of the investigation, sir, kung ma-identify na gyud nato ang driver sa mao nga SUV. Sara, sumala sa baliok pulis nga ginaandam na nila ang dokumento alang sa pagpasang-at og kaso batok sa nisibat nga driver ngadto sa Office of the City Prosecutor. Nanawagan sab ang DCPO ngadto sa nisibat nga driver nga mo-surrender na lang o dili baka sa katawhan panawagan sab nga ugaling makakita og samang sakyanan nga dunay guba tungod sa pagkabangga. Mamahimo kini nga i-report gilayon ngadto sa pinakaduol nga police station. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.